Formal na ang giinagurahan ng halfway house nga gipatukod sa City Government of Davao, Department of the Interior and Local Government sa Bunawan District alang sa mga kanhi rebelde. Apil sa serbisyong ihatag sa mga kanhi rebelde ang psychosocial support o livelihood training. Si Rodri Salas sa report. Giablihan na kagahapon ang halfway house alang sa mga kanhi rebelde sa Davao City. Gitawag kining Kalinaw Village nga nahimutang sa Barangay Mahayag, Bunawan District, Davao City. Ang residential facility dunay male ug female dormitory alang sa 60 ka tao, mess hall, opisina sa City Social Welfare and Development Office o CSWDO nga gitahasang mag-manage sa operasyon sa pasilidad. Ihatag na sa ilahatong katong mga other benefits na makuha nila under sa ikli program sa national government. So hopefully, pag human nila, pwede sila ma-reintegrate balik dito sa ilahang mga gipili nga lugar kung asa sila mamuyo, skilled and ready na sila to immerse with all the other citizens and residents of sa ilahang lugar or respective LGU. Apat aron nga maatiman pag-ayo ang mga kanhi rebelde sa ilang panginahanglanon, 25 ka benepisaryo una ang isulod per batch sa pasilidad nga mulong tadug unom ka bulan. Us usa ni sa response sa government parang ato ang mga kaigsuonan nga gikapoy na dito sa kapukiran and willing na to join us in the government nga ready ang ato pang gobyerno para sa ila. Sa record sa 103rd Brigade sukad 2018, ana-ana sa 58 ka mga former rebels ang kwalipikado sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kon ICLIP. Silang tanan, gikatakdang isulod sa Kalinaw Village. Apil sa serbisyong ihatag sa mga kanhi rebelde, ang psychosocial support o livelihood trainings. Meron din kasing disadvantage na nasa loob sila lang kapo kasi hindi pa talaga natin sila totally ma-dissociate dun sa anxiety na ang sundalo dati nilang kalaban, samantala kung dito sila sa Kalinaw Village, this is a kumbagasokan separate facility environment for them na neutral. Ang Kalinaw Village nga gitukod sulod sa duha ka tuig, gipunduhan og kapin 10 milyon pesos sa City Government of Davao og sa Department of the Interior and Local Government. Rod Ray Salas para sa Bayan.